Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon ang pista ni Santa Catalina sa Siena, Birhen ug doktor sa simbahan. Usa ni siya ka-tertiary sa Dominican Order. Niya nahimo ni siyang mystic. Unya ang pinaka-amazing niya kay ika-24 or ika-23 ni siya nga anak sa 25 ka managsuon. Usa ka ginikanan, 25 ka buk-anak. Ay noon, murag hapit kuno katunga ang namatay during infancy. Hasta niya kaluha ni sila paggawas. Ang iyang kaluha namatay sa gamay pang bata kay nauso man ang mga sakit atong panahon na dunay plague ba nga ni kanamtang murag nang subaw niya mamatay ang bata, so wa ka survive ang iyang mga igsuon, pero siya naka-survive. Pero namatay po ni siya at age 33, exactly the same age with Jesus, kay iya man gi-offer ang iyang kaugalingon sukad pagamay pa siyang bata to Jesus. Bisag giaksyonan ni siya pugos nga minyoon, wa gid siya magminyo, gibuhat gid niya ang tanan para di siya maminyo. Kay gusto gid niya Jesus ray iyang minyoan. Siya ang kauban dungan-dungan ni San Vicente Ferrer na famous atong panahon na nga Dominican sad nga pari, og si Saint Catherine mo'y nakasulbad sa conflict sa atong simbahan nga duha ka buok Santo Papa nga nag-ilog sa lingkuranan sa Santo Papa ni atong panahon na mga 1400s, og siya mo'y naka-determine kinsa gyud ang tinuod nga Santo Papa. Mao na nga dako kay siyang nabuhat bisan pa og sa matas kalibutan useless siya kay wa siya formal education, wa sa ka-eskwela tinarong kanang formal education, pero mapuslanon kaayo. Muna kamo panganak na mog 25 ka buok aron dunay masanta o masanto sa inyong mga anak, basig na aborted na hinuon to ang santahonon, hinuon santohonon. Atong iyampo ang kalibutan nga magsunod gid unta sa panig-ingnan ni Santa Catalina ug sa ubang mga santos nga magsunod sa Ginoo, kay mao man itong kaluwasan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayong pamalit sa atong mga raffle tickets, hatagan unta sa Dios nung panalipod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang Santa Catalina nga midilaab siya sa Dios nung gugma diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo ug sa pag-alagad sa imong simbahan,
itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cyrene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo, ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo, ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Cilicia, ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios o bendisyonan niya. Ipadanag untangan hikanato ang iyang naong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong
magako. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nakahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuma niini dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako og dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayod kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton kundili ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran nga ideklarar nga Doctor of the Church kadtong sang mga santos, mga buutan nga mga Katoliko nga dunay high educational achievements. Mga tag-as ba sila edukasyon, unya gigamit nila ang ilang pagka-educated para ipatinaw ang atong kaning pagtuo. Kani si Saint Catherine of Siena, usa ni sa mga nabang murag dili basta-bastang pagka-doktor kay wa man siya katarong og eskwela. Wa man siya profession nga maklaim. Pero daghan siya gisuat, daghan siya mga pamalando nga gisuat o gitudlo pinaagi sa pulong og sa buhat nga hasta ang Santo Papa na kumbinser. Talagsaon sa no?
Lingay mong tupad, ing na makakumbinser ka kang Padersiano. Ing na ba, ing na, kung ikabay mo sulti, makakumbinser ka Padersiano. Kana Padersiano, ubos raman yung kaya nga pari. Samot nagyog maghimo kag statement, kumbensihon nimo ang obispo, Bishop Abit oy. Samot nagyog imong kumbensihon ang mga cardinals nga magsuwat ka. Nga mulahi ang imong sinuwat kaysa ilang baruganan. Sunan gaana ang kato si Pope Gregory Mantingalito di 11 dito siya naglingkod sa Avignon, wa na siya ngadto sa Roma. Giingnan siyang Saint Catherine of Siena, oy, ika may Santo Papa, balik og lingkod dito sa Roma. Tuwa ditong lingkuranan sa Santo Papa. Ani balik oy. Balik. Sunan gaana imo nang kumbensihon. Ingnon ani mo sa Archbishop Abit oy, ayaw lingkod diha sa syudad diris Compostela. Kay mao ni giingos Ginoo, kinsa kay motuo nimo no? Pero nganong nahimo mang convincing si Saint Catherine of Siena sa iyang gipanulti, bisan pa ang pinaka highest in position sa atong simbahan, nituo man niya. Tungod kay wa siya magsulti sa iyang kaugalingong abilidad o kapasidad. Mouthpiece ra siya sa Ginoo. Mouthpiece. Muna si Jesus naingon sa siya dire, ang akong pulong maoy mo hukom ninyo, dili ako. Kay ako ang akong misyon pagluwas dili pagsilot. Pero ang akong pulong kay kining akong gisulti nga mga pulong iya ni sa amahan, di ni ako. Ug mao niya nimo hukom ninyo. Kanang gisulti nato nga pamalit mo raffle ticket. Kinsa ka ng pulong? Padersiano ang anya silotan mo ana og di mo palit. Di mo silotan. Pero kung ang inyong wa pagpalit tungod kay wa mo'y gugma sa simbahan, kay kaning atong raffle ticket para man sa simbahan, kung ang inyong wa pagpalit, wa mo'y gugma sa simbahan, mas gihigugma nimo imong kaugalingon, kanang maong desisyon mao nay mosilot nimo. Kay nibiya ka sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan. Nagdinaw na ka. Oh, inana ba? Di ba? Ang greediness, avarice, usaman sa mga capital sins. O anha ka diha, mahukban. Dili sa akong pagbaligya sa raffle ticket. Ang problema, og nagdinaw ka. Parehagod karon sa mga ginikanan, daw na kaayo ang mga ginikanan karon. Practically, ang mga babae. Gusto sila duha ra gyud kabuk anak. Kinadaghanan. Usa, duha. Bugat na kay nila ang tulo ka anak. Daw kaayo. Pero siging sex, sigig yung sex. Mo na maggamit ng mga pills, mga kondom, IUD, magpalaygit, magpabasiktomy para tuloy ang ligaya pero walang responsibilidad. Walay anak. Mauna ro'y gi-promote sa kalibutan. The pleasure of sex should be maximized, but the fruits of sex should be minimized. Sakto ka na. O tanawa, sa pamilya nila ni Saint Catherine, diin gibutang sa Ginoo ang reformist o greatness sa tao sa kalibutan. Diin gibutang didto sa ika-24 o ika-23 nga anak. Kaluha man to sila. Dipindi lang kinsang kamot ni una gawas. Ang unang kamot na kagawas mao tingali to maguwang. Naiuban mo ingon nga si Saint Catherine of Siena mo'y unang nigawas ang iyang manghod nga singado Giovanna baton sa tingado mo'y awahi na si uban nauna na awahi si Saint Catherine o siya ika-24 napagid sila kamanghuran ika-25 sinunan ka na ang dako kayong grasyas kalibutan dito gibutang sa ika-24 anak o karon pa ng panahon na awa na dugay na nang naano dito sa kondom. Dugay na nang gialihag ayudi. Wa na nakatabok kay ligated na. Ato nang gialihan ang kabubuton sa Ginoo.
Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo o si Bernabe nagpahiuyon sa Espiritu Santo. Namalik na unta sila ngadto sa ilang lugar sa Jerusalem, gipandungan na sad sila sa kamot, ipada na sad sa laing mga lugar. Sunod lang sad sila, sunod lang. Asa ipada, sunod lang. Wa bay kuan ba, way reklamo ba? Kita, sus, muputi lang buhok, kulor dayon. Mukatag lagamay kilay, badlis dayon. Kana bang tagay higayon ka ang Ginoo. Basig na sa purpose nganong niputi imong buhok. Basig na sa purpose nganong ninipis imong kilay og mikatag pag yun. Basig na sa purpose ba? No. Uban ni kuno usa. Uban ni ba? Basig mas dako ang benepisyo kung dawato nato ang kahintang karon nga medyo dili haom sa atong expectations and standards, pero makaayo di ay kini bitang impeachment sa atong vice presidente. Basig gipamugos na lang gid ni aning pipila ka mga kongresista o pipila ka mga politicians, i-appeal na lang natong executive department kay wa magisan sila mubabag ana. Wa ka ni gipamugos. Basig di na ni kabubutos Ginoo. Inyong paminaw, kabubuton pa ni Ginoo o dili na? Aman sad mo mutingog. Unsaon man pagdetermine nga kabubuton sa Ginoo, mutubo ang mga virtues. Unang mutubo, hustisya, justice. Karon nanay mga kaso nga gi-file ngadto sa Supreme Court ug sa ubang mga korte against sa mga member sa Committee on Justice kay ni sobra na kuno ang ilang gibuhat. Mo nay accusation sa pika side. Ang Committee on Justice sad mo insist gyud sila, no, we are in the bound of law. Ang dito sa speakers, wa na. Gamit tay sila balaod. So ninggawas na nga doon na ni complain nga wa na kayo'y hustisya. Kay ang asawa, ang bana ni BP Sara, gi-appeal na mas impeachment. Nga wa man ta siya labot. Isa siya labot na ko anak kong asawa regarding impeachment. Private person man ko. Di man ko politisyan. O gi-appeal siya karon. O di ni file siya kaso. Nganong gi-appeal man ko diya? Hastang iyang bank accounts gi-disclose na sa AMLAC. Gikiha niya ang AMLAC. O gipakapi niya ang Department of Committee on Justice sa House of Representatives. Kaya nga nung inyo nang giduki-duki diha nga ako man na. Sa ako tinging asawa si BP Sara ni file sad nga dili man na panahon nga inyong duki-dukio nang amo diha mga salin o uban pa kay wap mamos trial. Karon diha na ko nakasabot bugo man ko anang kaso-kaso unsay mga sistema. Na karon pa ko nakasabot nga ang hearing di ay og ang trial lahi day na. Hearing ba? Hearing sa kaso. Kaya kana namo gyud mingon ako, hearing ron ako pader. Nako na, konbikto na to siya. Dili pa day na. Ang hearing, mao day na ang piskaliya, ang piskal, mag-analyze sa dokumento nga gisubmit. Mga dokumento nga gisubmit. Iyarang tan-aon niya ang i-come up ana kanang gitawag og probable cause. Tingali, mo na gitawag og initiation stage. Unya, ang diri sa korte na gyud trial. Mao na to dito adto na ang paghukom sa makonvicted ba ka or dili. So while niya pas initiation, ang ubang mga kanang gikiha i-detain mo nang naatay prisuhan, detention centers. Na prisuhon sila detention, naghuwat sa ilang hearing, iwi ang mga dokumento. Pero karon kay ang atong Committee on Justice mo na sila initiation stage mag-hearing sa dokumento sa impeachment. Unya kung naay probable cause, ila na nang sangat sa Senate kaysa ang atong konstitusyon kuno ang gibutang didto nga ang Senate maoy korte adto didto ang trial sa impeachment. Unya kay diri gahimo naman sila mini trial. Gikiha na sad ni gicomplain na sad ni Vice Presidente Sara sa iyang mga kampo ngadto Supreme Court nganong gahimo mo mini trial diha nga di man mo korte sa sit up sa impeachment. Piskaliya man mo. Nyawa sa gid sa
kana ganing atong konstitusyon. Manginani ba? So ang hustisya questionable basta way Ginoo. Ikaduha, ang kamatuoran. Kamatuoran motubo gid na basta gasunod tas Ginoo. Truthfulness. Pero wa ta magsunod sa Ginoo, ang bakak maoy mo lambo. Kumusta maron ang atong pag-administer sa atong nasod, sa atong gobyerno o sa simbahan? Mitubo ba ang kamatuoran o ang bakak? Ingon ang atong presidente, nadakpan ko no si Saldico dito sa Sikh Republic. Nya nasa mingon, wa di ay. Giadto gis atong DOJ dito, wa di ay. Kana, unsa man na, bakak na o dili? Nya nasa mingon, wa mamakak, wa mamakak. Niingon ang atong presidente sa una, na ay 5,500 nga flood control all over the Philippines. Unya, napagigibuhat nga thousands pa. Unya, bungkag di ay. Bakak to o dili? Oh, nainingon, ghost di ay kuno. Ang uban, substandard sa di ay. Hay may tinuod na, substandard o ghost? Or all of the above? Maghimo ko og 1 million ka mga houses, katong pagsugod siyang suna, 1 million ka mga houses para sa mga pobre, a total of 6 million houses at the end of my term. Karon pila man ka houses ang nahimo? Last year gani, 22 ra ka classroom ang nahimo. Last year. Nya gakuwangan kuno tag mga pila to 65,000 ka classroom nya 22 ra ka classroom ang nahimo last year. Di ka na bakak. Ug ang famous kaayo 20 ang kilo sa bugas, karon gasolina 120 na mahinoon. Maka 20 kilo pa katag bugas ani 120 na gani, 150 na gani usahay. Amay karon ni us-us na sa gamay ni abot na sa 90 kapin, apay 80 kapin, arang-arang na lang. Pero makapa 20 kilo pa kanas bugas. Hapit na lang mahumang termino, wa lagi kung sama na bakak na o dili. So mao na gauge kung ang Ginoo mo'y nagdana to. Mao to si Saint Catherine of Siena, iyang gipangita ang kamatuoran. Kinsa magitinuod nga Santo Papa? Gani ang ako ditong patron sa akong unang parokya si San Vicente Ferrer, dito siya nakasuporta sa pikas. Katubang dili kay tinuod nga Santo Papa. Pero believe lang ko ni San Vicente Ferrer, pagkahibaw niya sa sigig yung dialogue, sigig yung pangitag kamatuoran, nakadto di ay gitudlo ni Santa Catalina, mauday saktong Santo Papa, iyang gikumbinser ang iyang gisuportahan. Ayaw na lang pag-insist, musubmit lang ta. Ni submit ra pod. Ana, no? Kaya ang kamatuoran, magdala ka natos kaluwasan. May lingay mong tupad. Tinuod yun kaha. Nawa kay 200 pesos sa inyo. Na tinuod yun. Nawa yun kay ikapalit o raffle ticket. Bisag usalang kabuok. Tinuod yun ka na. Ha? Tinuod, dili. Nya may mga ganito, wa jud ko'y 200. Congratulations. Pero may kang wa ko'y 200, pero naaday kay 2,000, naaday kay 20,000, pero imo lang yung gitigom, na makaka. Wala na ka nagsunod sa Ginoo. No. So una, mulambo ang hustisya. Sunod, mulambo ang kamatuoran. Kaning ika-tulo, basta naay Ginoo, ang unag yung alagaran sa mga leaders, basta naay Ginoo ang leader, mao gyud ang mga kabus ug mga nanginahanglan. Kanabang ang priority nilang alagaran, hatagan sa tanang pagtagad og paningkamot, mao gyud ang mga kabus ug mga nanginahanglan. Muna kana mga nasod bitaw nga dili katoliko, pero gasigig yung paningkamot nga way daghang kabus sa ilang nasod para nako. Guided sila by God. Di ba sa atong tubag sa Salmo? Unsa ganito atong tubag sa Salmo? Yaw. Kung limot sa kuwan. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kunya kanus aman magdaig ang tanang mga nasod sa Ginoo, directly or explicitly or implicitly. Na gibutang diri ay ipadan-ag unta nganhi kanato ang iyang naong, mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta,
Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan niya. Sa second stanza nindot kay ni ingon din siya tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. Sa ato pa nasod ang hisgutan nakaila man kas Ginoo isip Katoliko isip Kristiyano urwa basta imong giatiman ang mga kabos nagsubay na kas kabubutos Ginoo. Kay matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ang subo lang palandongon, ngano kadtong mga malitang kwarta, nganong kadtong mga trillions o billions nga nias atong nasod, wa man moabot sa mga kabos. Kay ang atong mga leaders kadaghanan, wa agaka o wa magpaagak sa Ginoo. Sila ray agak-agak silang kaugalingon, connivances. Gitawag pa na nila og syndicate of corruption. Corruption syndicate. Luoy kay ta. Ikatulo, ikaupat, mulambo ang paghigugmaay. Unsa maroy gi-promote sa ato mga leaders labi na diha ros House of Representatives, sa Senate o sa Executive, paghigugmaay o pag-inawayay. Nindot kay silang sinugdanan, unity team, pagka-impressive unity team. Wa kaabot og usa ka tuig, divided team na. Hasta pa gani ang managsuon nagkaligas na. Gani lain ang isulti ni Senador Amy Marcos, lain sad ang isulti ni Bongbong Marcos. Ngano man kay wa na lagi agaka sa Ginoo. Pero dili man ni katapusan sa tanan. Sama ni Santa Catalina iyang gipangita kinsa gitong giagak sa Ginoo ug mautoy atong sundon. Kinsa karon ang nagpaagak sa Ginoo? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group, or none of the above? Kana secret. Kung kinsay nag-promote atong upat, dunay degree of achievement sa pag-promote sa hustisya, sa kamatuuran, sa tong sunod, sa pag-atiman sa mga kabos o sa paghigugmaay nga kanang magkahiusa ang mga tao, kana moy atong sundon. Bisan tuod, wa na sila'y proclamation nga sila Katoliko. Wa na sila mag-proclaim nga sila Kristiyano. Matud pa ni Mahatma Gandhi, famous niyang statement against us, I love Christ, I hate Christians. Mahatma Gandhi ba? Indian nga hero. Awa mo kailan? I-search sa Google, I love Christ, I hate Christians. Nga naman, because they did not follow Christ in their deeds. Most of them. Linyay mong tupad yung na Christian ka? Na Christian ka? Pasabot, follower of Christ ka? O tinuod kang follower of Christ, congratulations. Hinaot, wa ka nabilong sa gikalagutan ni Mahatma Gandhi. Ano? Nindog tayo. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa makaluwas niyang grasya o gahom. Malaumon kita nga mo dangup kaniya og moingon, Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, padayong musangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muawat sa kaluoy ug sa kaaghop ni Jesus, diha sa ilang pag-alagad sa labing ubos nilang mga kaigsuunan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga ang katawhan sa mga kanasuran nga nag-antos sa kawadon, makabig ngadto kang Hesus nga nahimong kabus tungod ug alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa pagpuyo, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-amuma sa Dios pinaagi sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pag-iya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Nga ang mga matuuhon nga mihalina mabanhaw ngadto sa tunhayng kinabuhi didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan manalakta kami diha sa imong kahaya. Labing mahigugmaon, maluluyon ug makagagahom nga Dios, dawata ang among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pahimangno ug panigingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw
kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, o sa kakalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalikasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalikasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maayong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng makalawat kanimo, apan pabulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the darkness. Christ be our light. Shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutanon ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot amang lingkod ay usa. Ato usan bendisyonan atong recognize ang atong mga Divine Mercy Officers dinhi sa atong parokya aron kung doon na mo'y mga devotional nga panginahanglan nga ma-connected mo sa Divine Mercy Devotion, kani sila maoy atong duolon. So atong tawagon ang main ilang coordinator si Wama Ninya Damilis Arimos Tubangan. Buhi pa ba ni? Nara de. Assistant Coordinator Elena Chavez. Secretary Anali Suzuki. Apil naman ni din yung mga Japanese. Assistant Mario. Ito nga, sintro ay mo padaplin diha kay mura mo mga susok. Assistant Secretary Helena Moore or Mori ba ni? Treasurer Jill Pandeling. Assistant Treasurer pulos mas sila doon ay assistant, no? Risalina Rumbla. Auditor Nieves Alivio. Mass Media Officers Chanda Magno o Mary Joy Hontilia. Ngayon ba kani mga naunga? Mga Divine Mercy ni ha. So kinahanglan gani mong mercy kani sila maoy inyong duolon. Sige. Ato nang extend ang atong mga kamot ngadto kanila para sa blessing. Langit nong Amahan, ikaw mianhi sa kalibutan, tinukmod sa imong dakong kaluoy, Diyos nong kaluoy, alang kanamong mga makasasala, aron kami makabalik nganha sa among pagkaanak o pagkamanununod sa langit. Nagpili ka og mga tao nga mo promote ni ining Diyos nong kaluoy dinhis kalibutan, ug busa bendisyoni kining imong mga officers dinhi sa among parokya aron mapalambo nila ang imong Diyos nong kaluoy dinhi og sa uban pang mga dapit. Hatagi sila sa tanang mga grasya ang ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kadasig, kalig-on, kabalaan o ang ilang kaalam na Diyos nun aron mo imugiya kanila. Bendisyon ni usab ang ilang mga pamilya nga ilang sa panahon nga mga lagad ilang pagabiyaan nga mulambo usab unta diha sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahanamo Amo nata sa langit, Pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoan luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahanturan. Amen. Santiago Apostol. Iampo mo kami. Sige, ato bang mga adto, atong tagaag masipang pakpak. Familiar faces raman sana. Salamat kayo, congratulations sa inyong debosyon o pangalagad. So, trabaho mo maayo ha. Aron mahurota din di kaluwas. Salamat sad sa atong mga donors, benefactors na nagpadayog palit nato sa atong raffle tickets. Ang atong halin iabot nag 6,410 ka tickets. Salamat kayo, pakpak. Yan, nasa tayo one-stop challenge nga tag 20,000 per challenge. Nanay mga pledges nga mga 27, nya 7 ang narimit, 20 pa ang wapa marimit. Salamat kayo. Nya ang atong mass wedding, atong padayon nga iauhag. Namte bag-ong mga Divine Mercy nga mga gi-install, hala apil mo mga Legion of Mary, kamong mga San Jose nga mga devotees, hala pangauhag mo og mga kaslunon kanang mga nagpuyo-puyo mo na himuan ninyong misyon. Sige lang tag debosyon din wa tay misyon. Hala suruya na mga balay. Labi na gyud kamong mga involved kaayo Cofradia Santiago kay napatay daghang bakante. 163 ang atong kuan. Wa pa may update dire. Tagain niya kog update og pila na inyong na-record. Nahilo man, nangamatay man tingaling atong sanay nga na FLM ba na sila? O nagkuan ani. Wa na may update, duha naman ni kasimana nganong wa naman ni irog. Kamo mga kuana mo ha. Masig nagtinapula na mo. Ato na hinong gi-open whole day, Monday to Sunday. Ang ato diha, opisina, mudawat na tag magpa-register. Wa na noy irog-irog hinoon, duha na kasimana. Please update me every day ha. Ay mo pagtinapulan. Og nakaabot na bata, duol na bata sa 163. Ang nabutang diri 95 pagyapon couples. Duha na ni kadomingo 95. So, nganong wa naman nimo irog. Paninglan ta mo ani. Unya ang atong Flores de Mayo magsugod na karong Mayo 1. Dinis daday nyo mga bata ha. Dihas mga kapilya naasa dito yung mga volunteer catechist. Tanawa lag unsa inyong schedule sa Flores de Mayo sa kapilya. Atong tagaan og higayon ang mga bata nga maka-encounter og Ginoo gikas pinakagamay hangtod sa pila na edad ana mga basta bata 12 15 ana dito andin sa ato dinisod sa simbahan alas 3:30 ang ilang catechesis dinhi Monday to Friday nya ang Flores isod sa alas 6 nga misa sa hapon, Monday to Saturday, yang sa Sunday alas 3 sa hapon. Kung nasa mo yung mga angels diha, na mo nakita ang pako, wala taurig pako, dada dire. Ana, no? Aron, tado na to mga angels dire, mga bata. Kana, mo na una gid natong hangyo. Nya ang kanisang atong mini camino, Tuesday, Thursday, o kaning Saturday, sa akong tanaw karon nag-anam og kagamay na sige tagtuyok dire. Ngano man ang mga mandated organizations wa na mga apel. So mandated organizations and ministries kinahanglan do na gid mo'y representative kada Martes, Huwebes og Sabado nga mo apel. Nya atong imbitaron ang mga manimba nga mo apel ta. Unsa maning mini camino usa kana ka sakripisyo nga pag-ampo nga maglakaw ta. Kining ato mini kay dinhiraman libot pero maghimo unya ta ako paning mitingon sad ang atong Camino committee dinis Camino maghimo gid sila ilang schedule whole year para makapangimbitar ta ha Camino group na pero kaning mini Camino established na gid ni 3 times a week ato ning kuyogan kuyog ni Santiago maglakaw ta haron magsakripisyos pag-ampo either vocal or silent
prayer. Nya mo ni ang ato din bukal lang ng ato rosary, pero din hina sa mini kamino. Igo na kayo na, dako na kayo nag-epekto sa atong pag-ampo. At the same time, deliverance sa atong parokya. Deliverance ba? Sigim tag-ampo. Deliverance. Huwag tango ni mga yawa din daghang yung yawa din sa ato Kana lang kuan, kana lang na ang mga tinukhangay way mga kasal. Sus, ngilo kayo. Kada Domingo magbunyag tag mga bata, tag 15 ka buok, tag 10 ka buok, may lagna ay usa duha nga kinasal nga mga ginikanan. Ngilo kay nas tanan. Dako kay na nga problema. Mao na ha, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin among nakaroon, nahimo sa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa binilhon mong lawas mundo. Una kami o Ginoo sa kadait ug ugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.